Maayong hapon kanatong tanan. Welcome kamo niining usa ka religious educational dialogue paghigayon dinhi sa siyudad sa Tagbilaran. Papasalamaton kita sa Ginoo sa iyang dakong kaayo niining manindot ka panahon nga iyang gihatag kanato. Ug salamat usab sa atong moderator, Brother Princess Sally, sa akong kaatbang niining maong dialogo, Brother Wilson Ochia. Karong gahaponon katungdanan nako ang pagpamatuod ng 70 Adventist nangawat sa Dios sa ikabulo sumala sa Biblia o referensya. Dili kini pagbutang-butang o pagtumutumo, kay doon naman kita ebidensya nga ipresentar karon nga gahaponon. Kini nga proposisyon ako ning pruebahan sa duha ka bug-at nga ebidensya. Ang unang ebidensya mao nga ang ila mismong magtutukod ni kanta nga ang 70 Adventist nangawat gayud sa ikapulo. Dining sa libro sa founder sa 70 Adventist Church, sinulat ni Ellen Goldwhite, God's Remnant Church. Kung sa may giingon ni Ellen Goldwhite, miingon din sa pahina 50, very recently I have had direct light from the Lord upon this question that many 70 Adventists were robbing God in tithes and offering. So kung moingon siya nakita nagtumutumo o nagbutang-butang, kinahanglan basolo nila ang ilang founder. Kang ilang magtutukod mao na mismo ang mitugan nga ang 70 Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Ang ako na lang ihulat karon kay may kanta naman ang ilang magtutukod o mukanta ba po si Mr. Ruth Ochia para mag-join ta silang duha. Kaya kung moingon siya nga supako niya ang iyang magtutukod, ang iyang maestra o propeta, nagpasabot di ay nawa na sila magkasinabot kaya ang ilang magtutukod ni angko naman ang Sabadista gayon nangawat sa ikapulo. O na pwedeng iduna nga naman ang imong kalaban dito sa korte, ang imong kalaban mo na imutugan ay bugat na ka-exhibit sa ebidensya. Mao nga wala ako magtumutumo ug ako pagingdugangan ang maong pamatuod dinhi sa libro sa mga Sabadista. Ato pagiyong babasa ang giingon sa ilang magtutukod. Ilang libro nga Christian Service and Council on Stewardship. So mo kini ang atong mabasa nga ini laing libro sa mga Sabadista nga nag-ingon dinhi niining maong pasahon. Many 70 Adventists were robbing God in tithes and offerings. So di lang di ay ka mga Sabadista nangawat sa ikapulo, nangawat usab di ay og halat. Ug sa ako nang giingon dili lang kini pagtumoto magpagbutang-butang. Dili ni gikan sa ako. Gikan gyud ni sa ilang magtutukod. Kay magtutukod sa Sabadista sumala sa ilang libro. Dinhi nag-ingon ng ilang libro sa mga Sabadista. Usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 ka mga tuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista, mao ang isig ka magtutukod niini si Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite ang usa sa mga magtutukod sa 70 Adventist. Siya miangkon nga ang mga Sabadista nangawat sa Dios sa ikapulo. Mao nang ako pinakalig-on o pinakaunang ebidensya nga napamatud-an na gyud nako kay mismo ang ilang magtutukod ni angkol man na nangawat gyud sila sa ikapulo. Ikaduha na akong ebidensya mao kini. Matod sa ilang libro niingon dinhi sa pahina 511 sa ilang librong Christian Service and Council on Stewardship, niingon ng ilang libro, the pastor's duty, lead the church, appoint pastors,
who will attend faithfully to the work of gathering in the tithe. Kinsa daw ang makuha sa ikapulo, sumala sa ilang libro, duty daw ni sa mga pastor. Ato daw ning susihon sa Bible, kung kinsa man ang giautorize sa Ginoo nga makuha sa ikapulo. Dinhi sa pahina pahina 511 sa librong Council on Stewardship. Sumatod sa ilang libro, duty di ay sa pastor ang pagkuha sa ikapulo. No nang kumuanhi pa sa Biblia, tinuod ba ni nga kining pagkuha sa ikapulo, duty ni sa pastor. Atong basahon ang balaang kasulatan kung kinsa ang isugo sa Dios sumala sa balaod na magkuha sa ikapulo. Hebrews 7:5. Ang balaod nagsugo na ang mga kaliwat ni Levi na mga pari magkuha og ikapulo gikan sa katawhan. Kinsa di ay ang magkuha sa ikapulo? Pastor, pare. Matod sa Biblia, pare. Pero sa ilang libro, ang pastor kuno, duty kuno na sa pastor nga makuha sa ikapulo. Wala sa Biblia na ang mga pastor gisugo nga manguhag ikapulo. Ang atong mabasa nga ang balaod sa Dios nagsugo nga ang gisugo nga magkuha sa ikapulo sa katawhan ang mga pare. Dili pare nga bulanon, pare nga kaliwat ni Levi. Nganong sa una na may pagkuliktag ikapulo sa mga pare na kaliwat ni Levi. 3 minutes, bro. Kay sa 12 ka tribo sa Israel, usa ka tribo mga lagad sa templo. Katong 11 ka tribo, mokadto sila ang maginabuhi. O kay ang mga Levites naka full time man sa templo, ang 11 ka tribo mohatag sa ilang 10% ka income. Mauna ang balaod nga ang Diyos nagsugo ng kaliwat ni Levi mokobra. Pero ang mga sabanista nanguha sila ikapulo, wala sila tagaig authority. Unsa may tawag nimo sa manguha sa butang wa si hatagi katungod sa pagkuha? Kawatan. Mo nga sakto gyud sa ilang good right na miingon siya nga ang Seventh Adventists were robbing God in tithes. Huwag mo ka na nga akong naprobahan ang akong proposisyon. Dili kini pagtumutumo nga naman mikanta na ang ilang magtutukod. Ang ako na lang hulaton nga mo kanta usap si Brother Wilson Ochoa aron magjuwit na sila sa pagpamatuod ng sabanista nang hawak dayon sa ikapulo kay wa sila authority nga makuha ang gitagaag authority sumala sa balang kasulatan mao ang mga pari nga kaliwat ni Levi, dili mga pastor nga mga Amerikano o mga Pilipino na sakop sa Seventh Adventist Church. Mao nang ako namang napamatud-an, ako na lang gihulat ang iyang pag-angkon niining maong debate. Sumuproceed na ta sa iyang pagpapad. Ito dito, imo nang kagahom sa pag-goal. Okay, salamat sa pagpahayag. Bugat-bugat po nung kuha na mo. Nangawak. Bukan, nanguha lang. Okay. Nahuman naman pagpahayag. So, naay gibutan das wall na 10 minutes cross-examine. Negative 5 to affirmative. Time start now. Okay, kayong hapon sa tanan. Ang hapon sa tanan. So, Bertol, salamat sa iyong presentation. So, ako lang sobrang kapangutana. Sumala sa imong giingon, Bertol, ganina, nga ang mga 70 Adventist or sabanista, nangawat sa Diyos sa ikapulo. Tukan sa tinuod. Tinuod ba gini o bakat ni? Yung tinaurang, kaya kung na itong magtutugod propeta, kung nagsulti sa bakat, mahimo sa propetang bakakon. Ikanta naman huling good right na Seventh Adventist were robbing God in tithes. Sabi ni saya, ang mga Seventh Adventist nangawat sa Diyos sa ikapulo. So
supakan imo matutukod nganong ni angkon siya ug kanta ang Sabadista nangawat kung di ni tinuod nagpasabot di ay ngayon magtutukod nagsulti baka sulod ako kan Rabiri no? Kawat na? Okay, salamat. Tubag. Kawat tulis. So, giangkon nimo karon nga ang Seventh-day Adventist or Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios. Pangutana, sumala sa sulat ni Sob Fernandez niining yang argumento bibliko sa page 10. Si Virgen Maria mismo Sabadista usap nangawat pasal si Maria. Yes or no? Out of topic, no? Objection, Mr. Moderator, wa man to mag-topic o Maria Sabadista. Naman sa atong regulasyon dito. Sumala din sa rule number 4, focus lamang sa tema gipirmahan. Dili obligado nga pagtubag ang sa pangutana nga wala sa tema. So, wa man to problema sa mahal nga birhen nga naman. Gisugo man to sila dito sa Israel. Israelita man sila. Pero ayaw ni Supaka ng giingon sila matutugod nga nangawat. Wa man yun ni Supaka nga bakak pa ng among founder nangawat ni. Encounter siya, i-encounter siya pero di na madawat, kaya mas topic. Counter objection tungod kay ang akong pangutana kategorikal. Sumala sa atong rules. Nga nag-ingon diha. Rule number medyo siniluya ba karon to. Ang kategorikal nga pangutana tubagon ngayon sa kategorikal nga tubag. Karon kay giangko naman siya nga sa balista kuno nangawat kay kakulo. Kining gisulat ni Sob Fernandez nga si Virgen Maria mismo sa balista na ay mo sa balista Mr. Monitor. Kung sa kita mo anay muli kay ini kanay mo sa balista oh. Sa balista pa diha nangawat pa sa Maria sa Ako may moderator, so ang desisyon nga out of topic ang imong ipahayag o dito ka ng otana. Kung encounter na nimo, pwede na gamiton nimo pahayag ka. Pero kung pangutanan niya, wala pumutarang sa Badista man. So, laing pangutana. Okay. Abang Lord, signal Lord. Iyan naman kung i-confirm Mr. Buitor, bot pasagot, iyan ang gidawat ang akong pilmirong pangutana. Dapat upakon niya ang ikaduhang pangutana. Kaya iyan ang i-confirm ang pilmirong pangutana. Wamain line. Wamain iyan. Isa-isa kanina. Wamain line. Okay. Dili gawin line kay matungod mga Maria sa Badista ba siya? O dili? Ano nag-isuta nimo? Dahawat bagapong kay sa Badista naman. So, maglaing yun. Dili sa Badista. Ang kuan dato mo ang sa Badista ni angkon nga nangawat sa ikapulo sa Dios. Wana. Anha ka mangutana. Okay? Araw madali ka. Okay. Okay ba? Wala mo ko'y dapig-dapig yan eh. Laan na gibasihan ba? Counter na nimo. Pwede na ako pira kanya. Okay, dili man ka magawat control sa akong ikaduhang pangutana. Ay, komentaryo mo. Komentaryo may diskusyon eh. May diskusyon hindi mo dawat. Himo tema Brother Mars aron makatubang ka tuhod. Akong pangutana kay di man ka modawat sa ikaduhang pangutana. Minyo sa ina na confirm dan ang primerong pangutana nga sa balista nangawat sa Dios ikapulo. Mao na 70 Adventist. Biltay ka aning pagkasaysay ni Bradsop nga si Virgen Maria mismo sa kanisa usab na makapadayon si Brother Sok ni ini pagkaswata na makakawala lagi online kay sa barista 70 Adventist So, wag na maka ang topic 70 Adventist man. Ang 70 Adventist nag-exist 1863. Wala pa 70 Adventist sa panahon sa mahal nga birhen. Ayaw, Mr. Rochia, idamay-damay ang mahal nga birhen. Kaya mo may nangawat. Kaya mo man idamay ang mahal nga birhen nga apelon mo sa pagpangawat. Kaya mo man ang nangawat o may angko na yung matutukod. Okay, salamat. Kaya giangko man nimo nga wa mamakak si Brother Sok sa iyang sulat sa argumento bibliko sa page 10. Imo na bang dawaton akong pangutana nga si Maria at sa barista usap ug apil sa pagpangawat kay sa barista man ang nakasuwat dire. Yes or no? Dili na ko ang konon nga si Mama Mary imong i-apel nga kawatan. Kaya ang kawatan din ang 7th Adventist. Ang konon na langgod nga nangawat, ano man ipahit-pahit pa man nimo sa mahal nga birhen nga papilon gyud nimo sa Mary nga nangawat, nga di man to kawatan. Ang kawatan din sumala sa patutugon 7th Adventist we robbing God in tithes. Ang sa barista man 7th Adventist man nangawat, nganong imo man apil-apilon kadto way labot nga wa nangawat, nga kamo may nangawat sa ikapo. Sunod pagkutan. Wala siya, piging na question ay. Salamat sa So imo nang gidawat
ang sulat ni Brother Sok. Unya, nila ka mudawat niya si Maria sa barista sab. So kayo man ka mamakak si Brother Sok sa iyang sulat ni ini. Unya, di man po ka mudawat. Yan sa may namakak ninyong buwan ni Brother Sok. Ikaw o si Brother Sok ang nagsulat nga sa barista sab si Maria. Ay. Wa na makak si Badsok kay wa may topic diha dahil tungod sa pagpangawat sa ikapulo. Ikaw mo namakak nga naman imo mang ipahid-pahid nga si mahal nga birhen imo man napapilon nga pagpangawat kay barista. Ang imo dili katungdangan so pako nimo nga ang 70th Adventist nangawat sumala sa inyong magtutukod. Mao may ang atong isyu. Ayaw apil-apil ato way labot nga nangawat kay kamo man ang nangawat sumala sa ebidensya. Kanong mo pagod ni ang kinaiya sa kawatan dili mo angkon mamanangil sa uban. So, giangkon mo kanina nga ang Seventh-day Adventist mausad ng sa barista. Karon nabasa nato o nadungog nimo nga si Virgen Maria mismo sa barista sab sumaha sa sulat ni Brother Sok. Karon katong pagsaysay nimo kanina nga ang Seventh-day Adventist mausap ang sa barista, nausap na ba karon ni mga hona? Wa gyud ko mag-ingon nga ang 70th Adventist mo nang sa barista. Ingon ko nga ang 70th Adventist nag-exist 1863. Live. Si Mama Mary dili 70th Adventist. Si Mama Mary Israelita. Why labot sa pagpangawat? Ang nangawat ang 70th Adventist kadang sugod atong 1863 og giangkon sa ilang magtutukod nga nangawat ang 70th Adventist. Ang ako lang gihulat din kung imo mukanta gapon kasama sa pagkanta sa imong magtutukod. Ayon na sumangil na atong wa nangawat. Ang nangawat din sa mga ebidensya ang 70th Adventist. Okay, salamat Brother Paul. So imong giangkon karon nga wa gyud ay mamakak si Brother Sok sa iyang pagsaysay nga si Virgen Maria mismo sa barista usab. Kaya imong topic ang sa barista o si Kristi Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Karon sumala nini gyapon sulata. Sumala gyapon ni sulata. Si Jesus sa barista di ay sakto mapuning gisulat ni Brother Sok nga sa barista di ay si Jesus sumala sa page 10 niini. Argumento bibliko nga sulat sakto pasayo. Objection Mr. Moderator, wa naman inaalahin sa release nga simang naman sa iya. Wa ko mang topic kasi Jesus sa barista, si Maria sa barista. Ang atong topic din is 70th Adventist ng awat. Wa naman sa topic sa pagpangawat nila. La na mahit-pahit na mahinon sila kay Maria o kay Jesus para tingnan nila kawatan ang mahal nga Birhen. Okay, uminaw lagi mo ani. Unsa malangan ko na wag ko mga zero ha. Pero kay na ang pamatudan niya ang sa barista ni angkon nga nangawat si kapulo. Ay ikaw din si Maria kung sa barista. Lain na po na ispitahan na. Kay imo karon pero kaya aron makasinabutan eh. Ano mo ito man? Ay sa. Ako man moderator, sumutawag mong moderator, nagwapo ra ba ni Idara? So, ang buta sa butan ayaw maghahig-hahig ng usap-usap ang mga sabadista ya. Imong tubagon o imong di mo kano nga mo angkon ka nga dili binuot mo na imong papel karon. Ayaw pang tao sa mga sabadista na idamay ang pagpangawat. So importante yan imo na siyang pangatan-on may tungod sa iyang pagpahayag na sa badista nangawat na pulo. Tumuot na. Sige, sunod pangutana kay di naman dawaton. So, sumala day aning dili nimo dawaton nga sulat ni Brother Sok. Namakak na po di ay si Brother Sok ngayon giingon dire sa page 10 nga si Jesus sa barista di ay di man nimo dawaton ra. So namakak na ba si Brother Sok karon gani na wa mamakak na dawaton lewamas. Aliw ko tubag namakak na ba o wala pa pakingon nga sa barista di ay sige nang si Kristo tapos maapil sa pagmahawat. Nihatak naman ang moderator og ruling. Ano napatuyag man siya sa debate. Muna ito imidya? Ang iyang gibasa nga referensya pagsupak dili pa na may tubag ni Badsok. Di man na may topic namo naman sa among topic o dili mo tubag kung wa sa tema. Pero sa tubagon man ko ni masuwa sa tema. Imo ko idamay-damay nga ma-out ko sa topic. Moderator, i-roll out ni. Okay, palihog lang no. Wa na ba dugay lain pangutana? Labot ang konsensyo sa barista kasi madamay na po sa barista ko ani. Be, ako lagi mo okay. Ayaw tunong ko dire. Kana ba? Basta puno na nimo nga nangawat. Kita pulo. Basta lang nang sige na binsiya dito sa Adventist mo na sa barista. Mo na yung isa sa dire ano ko narito sa barista sa Adventist. Saan di mo? Okay, balik ko na ako ni kasi gwa makuha. Okay. Ang affirmative nga natuod nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo sumala sa Biblia o referensya. Mo ni mo karon ang kuno ba mo di?
si Paul Alima. So natin mo na imo kanon. Tinuod ba ni o dili? Mo na imo ipayat na. Dili kay mangita kag sa sabadista na. Okay. Sumpah ka, gipresent pa. Wala sa pangutana? Bankruptcy, Okay, sunod pangutana kay gisopak mo yan si Batsok. Tawa mo sa mana. Si Iso sa balista sa buti. Ang sa motobag, Mr. Produtor. Ako balista pangutana. Oh, Ayaw lagi pang sumo sa imong gamit na libro. Arita sa imong kay gusto mo ari sa imong libro. So, arita sa libro ang imong gigamit. Na, please comment ka? Council on Stewardship. Oh. Matod pa diya, pastors, gathering of tithes, or 10%. Pangutana, kung sa may nagrumove nimo sa akong pagbasa karon nga imong gibasa kanina, ang pastor naghipo sa ikapulo o ang pastor nangawat sa ikapulo? Kung sa mabasa ng Paghipos o nangawat? Council on Stewardship. Ano kami sa buti pa? Pailuma sa pinangga nga si Dagol. Walang pagkuha sa mga pastor sa inyong ikapulo, pagpangawat na. Dahil sa Hebrew City 5, ang itagaag authority sa pagkuha ng ikapulo, ang yes lagi. Yes. Nga, ang ako nabasa din, nga ang mga pastor mo ay nanguhag sa ikapulo. Karon kay nanguha mo ikapulo, matod sa Bible ang mga ikapulo mga pare man. Sabi ba nangawat kay man sila, dili man sila suma man sila suguan nga manguha. Kanang manguha kag butang nga di imo, kawat na. Kung mo nang giangkon sa inyong matutukod ng 7th Adventist we're robbing God in tithes. Giangkon na sa inyong matutukod, gikanta siya. Ang atong ginuwat tulo mo kanta pod ka kay para magjuwit kun dira. Ang founder yang ko na animbro makapindot. Kami na lang. Sige, last pangutana lang. So karon, Dali mo to. kay giangkon man nimo na Paul. Nga ang mabasa di ay sa maong libro naghipos sa ikapulo ang mga pastor o giangkon nimo nga walay mabasa nga nangawat ang pastor sa ikapulo suma sa imong gigamit nga libro. Komentaryo Wala ba? na premise question na Mr. Monitor. Pero pangutana, sa imong gipanggamit nga ebidensya, gipiya o ebidensya. Doon na ba computation nga imong makamakud-an karon? Ha? Computation ha? Mayroon na computation na ba gigamit nga formula kung giunsa nimo calculation. Doon na ba kay maipakita nga ebidensya karon? Nga doon ay computation, giunsa nimo mag-trace nga namong 10% gitawat. Naibawa balik ka sa kinatibuk-an 100% ano aron matrace up ng 10%? Naibawa wala. Di na nako problema na sa inyong founder. Ano man ang inyong founder mi ko Mini 7th Adventist we robbing God in tithes. So bawatan ko nimo, payutan na inyong magtutugod nga maingon sa nangawat mo. Kamo ko na yung ko pila gitawat ang porsyento. Nga mi kanta naman ang inyong magtutugod nga ang 7th Adventist nangawat. Ati ka mahin. Mr. Monitor ni object ko nga naman nimo siya pahulong nga ako man ang ato ang balaod nga mohulong. One mo object ang usa ka. Sabi ko di address man ako ang objection. So Wala kini na siya madawat. Hindi, ang object gani ko unta. Wala naman. May gumuro sa mga oras ni Berpol, mismo object ka. So dapat unta, kung ang object ay address magiras balaw na to, yung object, pahulungon ka dito. Ayaw pa na. Balik ko na. Proceed na. Medyo similuya magkakaroon. Ako ang pangutana, ganina nga wa matubad ha. Usbo na ko. Doon na, ay sa, ito sa mga usbo dito. Ikaw sa, telas, pitaw ni. Sige. Doon na kabay. Kapag yun, doon na. Doon na kabay, ebidensya nga napagkita karon. Na doon na computation, yun sa pag-trace up ang 10% na gigawat. Kana ang pangutana, doon na kabay, ebidensya nga doon na computation na. Kapag doon na wala, kategorikal ha. Di na lang kinahanglan ng competition nga naman. Ang inyo naman magtutukod ang may angkon. Kung mautan na competition, pati pag ang inyo magtutukod, kaya siyang may angkon. May angkon siya, oo, di angkon siya magtutukod. Seventh Adventist, we're robbing God in tithes. Ang mga Seventh Adventist nangawat sa Diyos sa ikapulo. Problema niya sa imong founder, pangutan ka siya, kung ano, may ingon siyang nangawat mo. Kung pila ka porsyento, ila ka, pili niya ko katundanan. Igor ako may basa sa inyong maestra. Okay. So, Manay oras. para na punta sa pagpahayag kay madangan tan. Sa negative side, magpahayag. Ready? Ready? Klaro naman yan ko na founder. 10 minutes. Amin bro lagi. Okay, tayo na. Siniluya ba karon Spider-Man?
Okay, salamat sa mga naminaw o sa mga basher. Si Brother Marcelo, i-bash dito niya mga kaigsunan, no? Pero pinanggatan na mga kaigsunan. Gamit mo ko ang tao, gamitin mo ko ng sayawa mga kaigsunan. So ato yung pasagdan nga doon ay bash, no? Igsoon o mga kaigalaan, Ilang ikaw na? din ay taknaka mga kaigsunan. Basketball ba? Perti yung agukaan sa tema ni Brad Paul. Ay, Naliman ka mga kaigsunan, naggamit-gamit siya libro nga wa siya authority na mahubad sa among libro tungod kay gana. Usa lamang kaswat walay nakita nga competition kung giun sa pag-trace up na 10%. Nagtuo ko mga kaigsunan nga kaning tema ni Brad Paul sama sa konkreto nga building ayang gitukod. Apan sama raman di ay sa kabok nga kawayan nga niyang gitakpan sa mga anay mga kaigsunan kaobyano lang kay nangatunas mga igsoon. Kung pakwata mga kaigsunan. Kaitak yung kayo mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan kining tema ni Brad Paul nagtuo siya nga ligon ang iyang pagpabarok. Ligon kayo. Nagtuo siya ligon pero perte diyang dabuka mga kaigsunan. Sama ra kagahapon ba atong niapit sa Jis. Ang gapon perting ang kanyang dagong perting pag-aa. Pero karon nahilis na tungod sa sidlak sa adlaw mga kaigsunan. Perting hinisa lang yang tema. O ako matuod. Ano naman daw? Nigamit siya nigamit siya awang tanawa daw. Nigamit siya mga libro sa Seventh-day Adventist. Na doon ay issue nga nangawat kuno. Pero kana issue na. Walay mo suwat sa kaugaling ng libro nga muangkon na siya nangawat. Walay inana. Kaya kung pananglit o maay mo angkon, ay nalang pagsuwat o mo angkon ka, pananglit. Si Brad Paul, magsuwat siya kayang libro, mag-compile parang siya. Mo angkon din siya sa tuloy, nga mga siya, asayop, mamakak ko, mo angkon din ay, wag mamakak, wag mo angkon, mamakak siya sa iyang gisuot na libro. So ka na siya, tumutumo, wag tayo pa si Brad Paul nga, ang mga libro sa mga Seventh-day Adventist, nagkasagol-sagol, tungod kay doon na po yung libro, ang mga, gitawag ang offshot. Posible ka lang libro ha, mga sulat ka na gikan sa mga nisupwahi sa Seventh-day Adventist mo na mga offset mo na ilang mga atake karon usa sa mga atake man sunod mo sa di ka pamarog si Brad Paul anang iyang tema mga igsoon unya matingala ba ang mga Seventh-day Adventist ha matingala ba ta mga Sabadista or Adventista nga ang atong pinanggang Brother Paul magbutang-butang sa maong pangatarungan niya dili na nato ang ay ikatingala mga kaigsunan. Tungod kay adunay gisay-say niining ilahang libro mga kaigsunan. Mamatod pa diri mga kaigsuon sa November 12 atong basahon ha. November 12. Anong lag? The first Christian community in Jerusalem is described as having everything in common. It follows that an English society where some suffer because of their poverty and where others have more than what they need is still part of the kingdom of Satan. So dili na to ikaibulong kung kining atong pinanggang nga Brad Paul magbutang-butang sa mga kaigsoonang Adventista nga nangawat og ikapulo tungod kay kinaiyahan na nila nga magbutang-butang mga kaigsuonan nga kuno ang first Christian community in Jerusalem part of the kingdom of Satan. Naluman ka na, grabe nga pagtumutungo mga kaigsuonan. Di ka mahadlok Brad Paul ng sige pagtumutungo na. Naibaw ko nga tumutungo ng klase sa libro. Kaya ang imong libro usa nisupak na sa imong libro gigamit. Ang usa ka libro unsay gigon? Ang pastor may mohipos sa ikapulo. Gipangutanan ako unsay mabasa niya nang maong referensya nga imong gigamit? Ang pastor nihipos sa ikapulo o ang pastor nangawat sa ikapulo? Wa siya mutubag sa mismo nga maoy kantes nga iyang gigamit. Dapat unta Brad Paul kung ikaw magpamatuod og tema imo giduntang tubagon direktamente sa akong gipangutana apan pakyas mga kaigsuonan. Karon mga kaigsuonan nagkisi-kisi si Brad Paul sa akong pagpangutana ganina kay matod pa niya sa akong pangutana nga ingon ko kung Brad Paul karapang Seventh-day Adventist nga imong gisaysay ganina nga gisinggit nimo nga kamong mga Sabadista mga kawatan sa ikapulo sa Dios. Karon kay ako manggigamit ang libro ni Brad Sok matod pa niya wala mamakak ko si Brad Paul si Brad Sok. So salamat kay giangko ni Brad Paul nga wa mamakak si Brad Sok sa sulat ug unsay sulat ni Brad Sok niining argumento bibliko sa page 10 si Jesus Sabadista di ay unya lain pang istorya dire si Birhen Maria mismo Sabadista usab man kung ang Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios dili na dahil noon kawatan si Maria nga imo man giangkon kanila
Sa ato pa imo sa Gyokman, si Birhen Maria, nining maong pagkasaysay nimo, nga diin ang Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios. Karon sa ilang katikismo, ha? Katikism of the Catholic Church, si Birhen Maria doon na ba sala o wala? Sa ilang balaod niya, balaod sa sisisi, Mater Padre, Mary, sa page 139, Mary remain free of every personal sin her whole life long. So wala di ay kunoy sala sa ilang balaod, si Birhen Maria, apan dito mo tumuan sa atong pinangga nga Banatol, nga dunay sala kay nangawat yung Sabadista. Kunya sa sulat ni Brother Sok, si Maria Sabadista man di ay makaisunan. So ako na nimong abogado ha? Hindi na basta-basta. Former mayor na sa Talisay City, Cebu. Kunya imo na sa Paksipikon, kunya karon makaisunan. Karon makaisunan, pinabtan man ta sa oras pagpangutana, akong gipangutana si Bertrol. Nga, Bertrol, kanang gipanggamit nimong referensya na ganay ikapakita ng ebidensya nga dunay computation nga na-trace up nimo 10% gikawat sa Dios sa 70 sa Dios. Wa siya katubag makaisunan. Nan sa ato pa kanang gigamit niya nga libro nagbase na sa mga pagkamarites. Hadi nag-issue sila nga ang 70 Adventist nangawat sa Dios apan dili kana gikan sa General Conference na paagi tungod kay si Ellen White di gyud na ingon nga magsulat nga makapadaot sa iyang iglesia. Kung ikaw Brother magtukod sa iglesia, imo ba din daoton ang imong iglesia? Sentido común, Brother Paul, asa na? Where is your sentido común? Gamitan na, Brother Paul. Karon kay lingon man siya. Na 70 Adventist nangawat sa Dios. Asa maron ang Dios? Tuwa sa langit, no? Tuwa sa langit ang Dios, unya moyon ka gitawatan ang Dios. Unya ang Dios, unsa man ang Dios? Proverbio 15:3. Ang mga mata sa Dios ana hasta ng dapit nga nagbantay ibabaw sa maayo ug sa dawtan unya makawatan ang Dios nimo. Unsa man ang klasiyas pag ang Dios nga makawatan mo na? Na ang Dios makakita man siya. So kung nakawatan pa nasaktan ang dato dayon unya dili madayon sa pangawat. Unya dito sa langit naman dito iyang gihimong naghihirian. Ato ning basahon na kaigsunan sa Salmo 103 versikulo 19. Ang gingharian sa Dios gitukod dito sa langit. So unsa kuno? Dunay gitukod ang Dios ang gingharian sa langit. Unya sa Salmo 112 versikulo 3, mga katigayonan o mga bahandi sa Dios anaa sa iyang balay sa gingharian sa langit. Unya kung nakawatan pa ang Dios mga kaigsunan sa ato pa aduna na balay nakasaka nga tao dito sa langit, Juan 3:13 kung wa mo kalimot. Unsa gingon ni apostol ni Juan? Wala pa ganyan tao nga nakasaka dito sa langit. So unsaon man pagpangawat sa tao sa Dios sa ikapulo na wa may tao nga nakasaka dito sa langit. Mao na problema nimo karon Brother Paul. Unya sa unang Korinto at sa 2 Korinto 5:1 dito sa gingharian sa langit dunay balay ang Dios. Unya sa unang Korinto 6:10 walay kawatan nga makasulod dito sa langit. So klaro na kayo. Perting so nabagsak yun ang pangatarungan ni Brother Paul. So kay wala man di ay kawatan nga makasulod sa iyang sa langit. Giun sa man pagpangawat Brother Paul. May problema ni moron. Unya kung 10% ang gikawat sa 70 Adventist. Giun sa manimo pag-trace up na 10% ang gikawat. Sama pa ni. Kung 10% ang gikawat nasayot ka kung pilay 100%. Kung naibaw ka pila at kinatibok ang amount, dapat naibaw ka sa 10% ka resulta. So mogamit ka og multiplication, i-times nimo ibutang pagnatay pundos bangko 1 million. Ang kanang 1 million nimo i-times nimo sa 0.10. Makita nimo ang resulta sa 10%. Pila man ang 10% na 100,000. Inana unta kapag kamatuod pero nga doon na tayo ebidensya nga computation unta kay kung magbase lang ka sa sulat. Ako pinasupaton Bertol kay wala tay competition nga attachment na Bertol. Busa napalpak ka sa imong pangatarungan. Salamat mo dito. Okay, salamat Brad sa imong pagkahayag sa negative side. So, ari na punta sa cross-examination. Okay, timer, ready? Okay, can start now. Matud mo, Mr. Ochia, nga ikaw ang maghubad sa giingon ni Ellen Goldwhite. Ningon man sa Ellen Goldwhite sa iyang librong Council on Stewards. Very recently, I have had direct light from the Lord that many 70 Adventists were robbing God in tithes. Kung sa may hubad ini sa Binisaya.
Okay. Salamat sa pangutana. Sa iyo matang pangutana mga igsunan. Ang hubad ni anak Badpol wa kakat pamatuod sa tema nimo. Kaya naman wala kay gipakita ang presentation o wala kay presentation na competition na attachment ni anak maong imong gibasihan. Pakita ito competition na 10% good. Pero 10% good. Competition ako gikinahanglan. Okay, ang pangatana, objection na niya. Ang pangatana, mao nga Matod niya, siya man ko nang maghubad sa sinulat ni Ellen G. White. Ngayon man si Ellen G. White, that 70 Adventist were robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini sa Binisaya? Okay. Ang hubad ana sa Bisaya, sayop na. Kaya naman, imong gigamit nimo gigamit man nimo ang usa ka libro kanina nga gitawag Council on Stewardship na ang pastor naghipos sa 10%. Sato ba kay kontra nimo ang maong libro nga imong gigamit. Sino pangutana ba to? Pati sayo na. Ha? Matod nimo, ikaw man ang maghubad. Nama, edukado mo kini mga tao sa pagtubangan. Ayaw, imo importante mga tao. 70 Adventist were robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini nga words sa Binisaya? Ang sa hubad. Okay, atong hubaron. Ang atong Panginoon nga hubad ana dili na iya ni Ellen White na sulat kun dili mga option mga 70 Adventist nga nagawa sa General Conference. Sila nagsulat na dili na si Ellen White dili pwede nga ang founder muguba sa iyang kagalingong iglesia busa pagtumutumo ka na sunod ka na. Ihatag na yung lungsod na kay butipas-tipas God. Sila na maminaw na. Ayaw pag komentaryo Mr. Monitor wa kay katong mga komentaryo palpagkita ng tanan Ang moderator gusto mo kurehir, ha? Kurehir ang moderator man. Gipahubad ka kung siya Binisaya, ngayon gagsayop na. So, tumaga. Ikaw di ka mo tunong. muhabit ang objection Mr. Moderator, wagi ko muhabit ang debate sa Badpol man muhabit. Kani moderator, ilista na ni Mr. Moderator. Ilista ni Badpol, ayaw Badpol, dili ni mo. Dili man responsive ni Mr. Moderator. Dali na sila objection, wag siya ipahod lang si Badpol. O yawa may rules diri nga ang moderator doon ay katungod mo hukom. Bahala sa rules. Anong maghukom ang kami Mr. Moderator? Wa ka sa imong rules nagsubay. Kami rin magdebate kung wala mo tubag si Badpol sa objection at akong kapag-rusal. Mao na tayo mong badlongon, dili kayo mo imo kag paghukom, wala kay paghukom. Wala kung hukom kag pildi ko ron. Dili ko lang may tawong pildi kay wa paktay computation dili pakita. Okay, ang moderator ng panawari. Nga madawihatan na yung lungsod, kay mo man to iyang tubag yun. Diba? So, laing pangatana, kay mo man to iyang tubag. So, laing pangatana. Hindi ba ang Bisaya itong Ingles? Mr. Moderator, mingon man siya nga siya daw maghubad sa sinulat ni Ellen G. White. Ining Council on Stewards, unsa may magsusulat na ini? Angko na lang, hindi ka ba ibaw? Pastila na! Okay, ang magsusulat niya na posible. Posible means tukwahi sa 70 Adventist General Conference. Kay naghimo sila o kawalingong libro aron sa pagsamok-samok, aron sa pagpatangtang sa mga ubang 70 Adventist. So muna, magkaigsunan ka nang gigamit na libro. Kung doon na may mabasa diyan, nga mga na si Ellen White ang writer, di-copy na, different na kusang. Siya, Frank! Okay, ang tubag niya, dili na madawat kay binimimulan o dili kauban nila. Okay, laing pangatana. Klaro man gud sa libro, Council on Stewards, Ellen G. White. Nanong imong mang supaton, naa ba kay ebidensya diha nga dili ni sinulat ni Ellen G. White? General Conference? Okay, napakuro tayo ebidensya nga dili si Ellen White nagsuwat. Agad, pinagigamit mo di ay. Wa man ay pirma ni Ellen White. Pagka ay kung pirma na pirma ni Ellen White. Asa man, ay pirma ni Ellen White. Musa kung nilimo pa ito, titulo, kinalan, kompleto ang pagpirma na. Musa, palpa ka Badpol sa iyong pagpapatuod karon. Papatuwa pa yung pinit. Ha? Mga na Badpol. Pagpagkasi mga pagpapana kay ano mismo legal sa mga libro sa gitawag og Council on Stewardship nga ang mga pastor naghipos nag-uli sa kapulo kanang pag-uli igawat din na agi-uli man sunod pangutana Badpol
Hatag itong libro ni Ellen G. White nga naipirma. Para matuo ko sa imong argumento nga pag libro ni Ellen G. White naipirma. Taga itong libro ni Ellen G. White nga naipirma. Diba? Okay, tagaan ko natin sila. Di maroon tanos magkakataghatag. Wala ka igingon sa mga hatag to. Pagpalit mo inyo. Ano? Kailangan Mr. Noiter. Yung pangutana, wala naman ganyan sa tima? Ang na Mr. Noiter, wala sa tima yung pangutana. Si Ellen White, kung musulat yun na, doon na ginay-pirma dapat. Para ka di mabatpot. Para ka di mabatpot. Pangalit, makuha ka ron o makuha. Ay, sawa kayo manunod. Makuha ka ba ron o mga sakyanan sa mga lalaki, mga distributor. So, pinanglan ka na kay pirma. Kung naan, magkanangawat sila ko kay pirma. So, imo nga doon na pirma, doon na sa'yo. Kining competition may kapakita, 10% ka na trace up yun. Ang kulang na lang ka, di ka. Ito kaya magigiling mo ng libro sa iyang maestra. Maproceed ko sa pangutana. Sa Hebrews 7:5, kinsa man ang gitagaag authority nga mokuha sa ikapulo, pastor o pare. Okay, so tubag. Di, matubag. Sa una, mga pare, gina. Ito pa po mga pare. Ito pa po mga pare. Ayaw. Sa una mga pare. Nga naman, ang sulod sa City 5, nag-site ato dito sa Karaang Tugon, nga mga pare, doon lagi sila katungod. Mukha sa ikapulo. Karon sa Kristohanong panahon. Wali mo pasahin ng Paul? Efeso 4, versikulo 11, pagos 12, nga mga pastor, Moy, giandam alang sa bulatong Kristohanon. Mabasa ka na ba atong basahon? Efeso. Atong basahon na Efeso 4:11 hanggang 12. Unsa ni? Ang detall diyan ni? Word na pisang kamar. Matod pa niyo. Efeso 4:11. Ha? Ang mga gasa niya maulang uban iyang gihimong mga apostoles. O gasa to apostoles. Propeta, kunya magsasangyaw. Pastor, sunod. Gihimong isa, gihimong niya kini aron pagandam sa tibuok katawan sa Dios alang sa bulatong Kristohanon. So sa bulatong Kristohanon, mga pastor ay dunay authority kanang pari sa una ra sa tana. Naaba diha sa Efeso 4:11 nga mga pastor gisugo nga mga ubray kapulo naa diha o wala categorical, yes or no? Tubag, naa sa diwa, masabot nato ni Batol. Kaya kung ikaw tagaan pag-authority sa Ginoo, apil na gikatuon sa bulletin kanito, sa dihan, girelay na ni sa imo ha, imo na ginang katungdanan, kay tagaan mo kagasa sa Ginoo. Muna, na, kalugan ko distributor, kanang mga tao bilang mga basyo diha, hilong lang sa ron, hilong lang sa, alam mo lang ni Batol. Sakto ba to nga ako nabungog nga way mabasa diha nga ang pastor gisugo sa pag-ubray kapulo? Sakto, yes or no? Nasayop kita sa imong pagdungog Batol. Wa ko moingon nga sakto or sayop. Wa ko mo tubag og sakto og sayop diha sa imong pangutana primero. Ang imong giingon, unsay mabasa diha? Unsay mabasa sa mo City 5 sa Tubuhanon. Ningon ko nimo nga mabasa diha katong mga pare kay pare do na authority kaniadto. So ani Efeso atin ang Tubuhanon City 5, recite niya ang pagkasaysay gikan sa panahon sa Israelites. Karon sa panahon sa Kristohanon panahon sa Kristohanon, ang kininahan gitawagon mga pastor. So tama na. Okay, ang hangyo lang nato aron makaro ang tubag o pangutana. Ayaw mo pag singgit. Hangyo lang ho ha. Why singgit ay karo mapangdungog nato ang tubag o pangutana. Karon kaniangkon ka naman nga ang pare day ang gihatagag authority sa pagkuha sa ikapulo. Nanong nanguha man ang pastor wa man authority. Sa tubag. Okay, tubag wagi ka sa pasipol. Ang atong lingon, ang dunay authority sa una ba? Kalingon lang sa una, kani man gong teksto hagi site mo sa Karaang Tugon. Katubang mga liberanon, decide nila dito nga din ang mga pare mo kolekta sa mga ikapulo. Karon sa karong panahon nga Kristohanon, kinsa may gigasahan sa Ginoo. Suma sa mabasa sa Efeso 4, versikulo 11 hanggang 12. Ang mga pastor, apinas mga pastor. Unya, ang bulatong Kristohanon gihatagan na sa panahon nga gasa ngadto na sa mga pastor. Wa nay pare gisutan dito kung naay pare nga gisutan sa Efeso 4:11 hanggang sa 12. Makatagla karon Paul. Subang ta. Kumingon ka man nga pastor na asa man diha sa imong nabasa nga ang pastor gisugo sa pagkuha ikapulo. Mabasa nimo o dili mabasa categorical? Tubag, labaw pas mabasa Paul. Kay ang prinsipyo sa Biblia unsay giingon diha sa Mateo 24:15 na
ipasabot ang nabasa. Busa pasabton di ka Badpol. Problema na ninimog di ka kasabot Badpol. Ang akong gingon, ang mga pare kaniadto gitagago teoretikal adto ha sa Israelites. Karon na panahon ang gitaga aga sa unsa mga pastor, Efeso 4:11 pengen 12 na ang mga pastor gitagaan o authority nga moandam alang sa bulatong Kristohanon. Busa mo na. Oh, sunod. Bali Mars. Mabasa nimo o dili? Pagtugan o tinuod, anong dili ka mamulgar na makaka sa tubangan sa mga tao? Mabasa o dili? Kay kung mayong kag mabasa, ipabasa ko sa moderator. Ay, kasabot sa Badpol sa tubat. Yapaw palagi sa basa. Kay kung lusot pa sa akong giingon sa Mateo 24:15, ngay kasabot ang mabasa. Kasabot nagsupak-supak ka sa sulat sa Diyos sa Mateo 24:15. Kana ako na pong panahon. Ako pa, 15 minutes. Wala ka man sa kabaw.